Karon mga igsoon, akong ipadayon. Dili lang gihapon ko mo-base sa Hebrews chapter 10 verse 36. Ang sumpay ni ato kung unang nga giwali o unang episode nga akong gi buhat para kaninyo. Sa gihapon akong sublion pagbasa. For you have need of endurance, so that when you have done the will of God, you may receive what is promised. Kung ato siya nga pamalandungon, gipaniguro gyud sa Dios, no? Through ni ining gisulti sa iyang gidihugan, ang author o writer ni ining maong Book of Hebrews. Ingon pa siya diri, that when you have done the will of God, no, sa ato pa di ay gusto gyud sa Ginoo mo balik ta ni adtong mabuhat nato iyang kabubuton, kay sama sa atong gisgutan tumiagi nga ang atong unang ginikanan si Adam ug si Eva, o ang unang mga tao sa unang kapanahunan sa ilang generation, sa time na naa pa sila sa gitawag og paghimo sa kabuton sa Ginoo, wala sila struggle, no? Ila lang ila lang dawat ang panalangin sa Ginoo nga di na ginastrugglean, no? Mato pa sa kanang exhibit lang sa palibot unya igo lang doolon kuhaon unya pahimos lang ang panalangin apan sa time nga nakasala sila, sa time nga biya sa kaning gitawag og kabubuton sa Ginoo, nahimo na gitawag og nagbiya po sila sa mga klaseng gitawag og kahayahay sa kinabuhi, no? Imbis unta nga hayahay nga ang panalangin na anadaan, doolon na lang, kuhaon na lang. Karon hinoon kung dili nimo pasingutan pag-ayo, dili nimo kanang pamudlayan pag-ayo, dili nimo itawag o kanang haguan pag-ayo, dili ka makadawat og grasya. Pero naagihapoy pahabol nga paglaom nga giyon si Biblia, that if we can do, kaya ngon diri, when you have done the will of God, kung mabuhat nato ang kabuton sa Ginoo, kung atong mabalikan paghimo ang kabuton sa Ginoo, we may receive what is promised. Atong madawat pagbalik kadtong iyang mga gisaad. So sa ato paigsuon, dunay gihatag ang Dios nga paglaom, pero still in condition. Gani dunay sumpay diri, that God sent His Son into the world to redeem us. Gipadala niya ang iyang anak diri sa kalibutan aron tubson ta, to forgive our sins and our failures, aron pasayloon ang atong mga sala ug atong kapakyasan, and to bring us again back to His presence through Jesus Christ, and that we can do again the purpose and we can do again the will of God. So maigsuon, dili gyud isa gyud di ay ang pamaagi sa Ginoo para mabalik ta sa kaning pag tagamtam o pag-angkon sa grasya nga sama sa naangkon sa unang pagkinabuhi sa atong unang ginikanan, katong gitawag kaharuhay nga pag-angkon sa panalangin nga dili na kaayo mag-struggle. Kinahanglan atong ilhon nga gipadala niya ang iyang anak diri sa kalibutan aron kita tubson pasaylo atong sala o ingon ang atong mga kapakyasan, unya ibalik ta diha sa iyang kanang gitawag og presensya, o atong buhaton ang iyang mga purpose o mga katuyuan, unya atong buhaton ang iyang kabubuton. So kung kini igsuon ato ni siyang masabtan nga kung atong mabalik ang atong relasyon sa Ginoo, pinagisipagdawat siya ang anak sa Jesucristo, kay wa nay lain nga pamaaging gisulti ang Biblia para mabalik ang relasyon sa Ginoo, kun dili atong ilhon nga gibayran ang atong nabugto nga relasyon o ang atong nahimo nga sala nga nahimo tang kaaway sa Dios, mahimo lang tang mabalik nga mahigala ta o mahimo tang masuod pagbalik sa Ginoo kun atong dawaton ang gihimo nga pagpakamatay kanato sa iyang anak nga si Ginoong Hesus. Kung atong himuon na madawat nato ang iyang pagpakamatay kanato,
nan igsuon iya hatang gitagaan og pabor nga makabalikta sa atong relasyon nato kaniya. Unya sugda na po ito pagbuhat ang iyang katuyuan sa itong kinabuhi o planos sa itong kinabuhi o ang paghimo sa iyang kabuutan sa itong kinabuhi. Now, atong nakita nga ang nag-demonstrate unsa ang paghimo ang mga plano sa Dios o ang iyang kabuutan ang iya lang gihapong anak nga si Ginoong Hesus. Wa lang siya mibayad sa ato sa iyahang gitawag kinabuhi, pinaagi sa iyahang dugo o pinaagi sa iyahang gitawag og lawas nga gipalansang ato sa krus. Kundili sa time nga atong gidawat ang iyang pagbagi nato sa iyahang pagpakamatay, iya putang gibilinan og mga gitawag og ehemplo kung unsaon paghimo ang kabubuton siyang amahan o purpose and plan of his father and how he did giunsa niya paghimo ang kabubuton siyang amahan. Na maigsuon ato makita nga si Ginoong Hesus iyang gipakita nga ang paghimo sa kabubuton siyang amahan simple lang kung unsay iyang nadungog nga instruction gikan sa pulong siyang amahan, wala niya tuguti nga kadto maigsuon dili to niya mabuhat. Iya gyud tong gibuhat. Makaingon siya nga for I am always hearing the words of my Father and I am doing it. Iya ko nang ginahimo ang ginapamati ang tiyong siyang amahan o iyang ginabuhat ang mga pulong nga iyang nadungog gikan siyang amahan. So mo ganing po siya nga if you will hear my commandments and if you will do this, kung imong buhaton na akong sugo o akong pulong buhaton kini, then ayon sa ingon niya, then ayon pa siya the blessings of God will come to you. Mag-aabot kaninyo ang panalangin sa akong amahan. So mga igsuon kung ato ni siya nga kaning pabalandungan kung unsa kini karon nga gina-offer ni Ginoong Kristo kinabuhi. Ang gi-offer niya kaniadto ngadto sa iyang mga disipulo mao gihapon niyang gi-offer karon sa ato kita ang mga gitawag og latest nga mga disciple. So kung ang pulong sa Dios nga ato permi ginabasa dili kita nakabaton og kausaban. Kung sige nato ni basa iyang pulong og ato ni siyang i-aplikar sa atong kinabuhi o kung ang mga gisulti diri mo pwede nagausab sa atong kinabuhi sa time nga nagkausab ta, sa time nga naghimo ta sa unsay gisulti siyang pulong, ang gisulti siyang pulong mao kanang gitawag og pagpahibalo siyang kabubuton na igsuon ang pagtuman nato siyang kabubuton pinaagi sa pagtuman og paghimo sa unsay gisulti siyang pulong igsuon sa ingon pa diri we can receive what He has promised. Nga naman kaya ang iyang pulong mo ay naga tudlo kanato unsaon paghimo sa panginabuhi nga makapalipay sa Dios, unsay paghimo sa kinabuhi nga nagahimo na ita sa kabuton sa Dios. So sa nagahimo ta ni ana kun unsay atong mabasahan diri unsay madungog diri nga nigsuon ato diay ginahimo ang kabubuton sa ato na ang kabubuton sa atong Dios, ang kabubuton sa ato ni Ginoong Kristo. Nya kun atong ginahimo na nang pasalig niya madawat nato kung unsay iyang gisaad.